adto na sa brigada imong anak kay para matabangan mo didto. Ko nga siya sa ko asa dapit day siya sa Cebu. Ko nga ay sa Cebu na man akong mangho diha gapuyo. Siya, pagpanat dati din ko taga diha manggod sad pud na akong mga ginikanan sa Cebu. Si Jeneline Gukong Kadlom, taga Purok 1 Katipunan Sapad, Lanao del Norte, ang inahan sa batang lalaki nga dunay sakit sa kasing-kasing. Mibiyahe og Cebu gikan sa Lanao del Norte aron lang makapangayo og tabang alang sa iyang anak. Gusto siyang tang mo lakaw og dugay pero dili siya ka lakaw og dugay kay kutasan siya din ingon na day na siya namo og kapoy na mo reklamo na siya kapoy na din mo pungko na siya sa ugahan ni dapit nga dalan nga naglakaw nga abutan siya sa iyang kakapoy. Hinungdan nga naning kamot gyud ang ginikanan nga maoperahan ang ilang anak. Naamoy gamay katabang para sa akong anak. Ako na kay nag-blessings para sa among pamilya nga ug sa akong anak nga maulian unta siya siyang sakit ug sa iyang successful nga operation. Maghinaot unta ko sa inyong gamay ug magiloy on ninyong tabang. Naluoy siya nga makita niya ang ilang anak nga dili na gani pareha sa ubang bata nga malingaw sa pagduwa apan gumikan sa kahimtang nini magpundo na lang sa balay. Akong anak gusto gid unta siya nga magdula pero dili niya kaya kay gumikan nga kutasan siya ug magdula siya og dugay tas ubhon mingon na dayon siya namo nga kapoy na nang mo higda na lang siya sa iyahang higdaanan haron mahuwasan ang iyang kakapoy. Gusto gid unta siya mo dula og dugay sama anang ubang mga bata nga walay sakit pero dili niya kaya. Nagpasalamat karon ang inahan nga nahatagan sila og kahigayunan sa brigadahan wan tahanan nga matabangan ang ilang anak. Dako kay kong pasalamat sa brigada, wala gyud nasayang ang akong pag-anhi dire kay ilan jud kong gihatagan og tabang para sa akong anak. Dako jud kayo sila katabang para sa ako og sa akong anak para sa iyahang operation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.